Unsay Bisaya sa thank you? Welcome. Welcome. So, what's up mga kakidol? So naadi mi diri karon kay nami buhaton nga challenge. Kung di maka-answer, imudmud ang now sa lubot sa kaha. Kung maka-answer, mukhaon og Sun nga kapayas. so, para mga kakidol. Ready na mga players? Ready na. Sige, ato na sugdan. Eh. Sige. Unsay English sa asa? Asa? Where? 5. Okay. Check. Kapayas. Payas. Next. Kanusa? 5, 4, 3, 2, 1. Magnod. Okay, sunod. Sa English sa ugma. Sik. Sunod. Sa English sa laki. Hoy. Oh. Sik. Sunod. Sa English sa maot. Oh, sik. Break time mo. Sunod. Sa English sa maayo. 5, 4, 3, 2, 1. Magnod. Unsay English sa liog. Nick Mister. Ha? Check. Nick. Di ba nito doy? Unsay English sa salamat. Thank you. Oh, check. Sayon ra. Unsay English sa why sapayan. 5, Welcome. 4. Okay, check. Break time mo gud. Unsay English sa kinsa. 5, 4, 3, 2, 1. Magnod. Unsay English sa pasaylua. I'm sorry. 5, okay, 6. Kansi ni usa. Okay. Unsay English sa dili. 5, 4, 3, 2. Magnod na, magnod. Okay. Sunod. Unsay English sa guwapo. Handsome. 5. Okay, sunod. Unsay English sa pila. 5, 4, 3, 2, 1. Magnod. Okay. Sunod. Unsay English sa unsaon. 5, 4. Wow. 6. Sunod. Unsay English sa gamay. 5, 4, 3, Manunaan 2, mo sila kumakuan. 1. Magnod. Ano ko dili na kumakuan ba sulti. Okay, balihon to. 1. English na ko, nya Bisaya on ninyo. Sige. Ato. Ano ko dili man ako. Ano sugdan na? Okay, English ya Bisaya. GG na ko ni. Sige. Unsay English sa why? 5, 4, 3. Oh, yes, sakto. Unsay English sa money? Ay, unsay Bisaya sa money? Kwarta. Sik. Sunod. Unsay English ay Bisaya sa eat? 5. Paon. Sakto. Sunod. Pili sa doy. Unsay English ay unsay Bisaya sa beautiful? 5. Da. Maganda sakto. Sayo pa, sayo. Tagalog na maganda. Kwarta. Sakto. Sige. Unsay Bisaya sa please? 5, 4. Oh, sakto. Mapay uli. Okay. Unsay Bisaya sa I hate you? 5, 4,
3, 2, 1. Magnod. Sa Bisaya sa I don't like you. 5, 4, 3, 2, 1. Bagod na. Okay. Sa Bisaya sa where? 3, 2, 1. Ayop. Ikaw, next. Sa Bisaya sa where? Asa? Oh, sakto. Asa day gato. Buan Sa English ayon sa Bisaya sa yes. No. Sayo. Bagnod. Bagnod. Yan toro. No. Sa Bisaya sa excuse me. 5, 4, 3, 2, 1. Good. Bagnod. Okay, unsay Bisaya sa mata. Mata. Yes. Wala sayop. Banta sakto, banta. Mata sakto. Mata. Sayop bundoy. Okay. Unsay Bisaya sa how? 5, 4, 3, 2, 1. Bandon. Okay. Okay. Unsay Bisaya sa no. 5, 4, 3, 2, 1. Magnod, ikaon niya. Okay. Unsay Bisaya sa what? Asa? Oh, sakto. Nod. Unsay Bisaya sa face? 5, 4. Dagway. Sakto. Ay napuling ba? Sunod. Unsay Bisaya sa I like you? Gusto ko nimo. Ha? Dili. Mon. Pwede. Kaon. Pwede. Wala sa sayon ko ay. Okay, unsay Bisaya sa thank you? Welcome. Welcome. Sayo, bagnod. Rantol. Okay, unsay Bisaya sa love? Ma. Oh, sakto. Okay. Unsay Bisaya sa what? 5, 4, Unsa? 3. Sakto. Good job. Unsay Bisaya sa Nick? Ayun. Oh, sakto. Okay. Unsay Bisaya sa I am sorry. Hello ako. Oh, sakto. Sorry kay hindi na ang ko. So salamat sa paglantaw no kay gihuman ninyo ang bit. Jo. So kato na-blind jud ko ato kay wala ko sa unahuna ba kay akong unahuna naara niya. So mga ka-idol, mga kakigol. So, ang among challenge, sunod puhon. Dili na namin kabulingit among naong. Punon lang na mo og. Uling. So mga kakigol, salamat diha sa pag-support og please support sa among FB page Boy Kigol and please subscribe sa among YouTube channel Boy Kigol and
Kung gusto tayo magpa-shoutout, just like, comment below, #BoyKigol. And don't forget to subscribe with all notification bell. Thank you! Bye-bye! Bye-bye!